buntag ninyong tanan, may kisduman, kisdumang langit niya, kanang milandong-landong, ang suga di man. Maayo ni para sa mga nasa gawas, kay gilandungan, ang kapait kong ang kining kisdom, mugda o buwan, ang butog asa tago ning nasa gawas, kamo nalay panikay-sikay. Paghulagway, sige, pagsaksi, paghulagway, pagsaksi sa mensahe sa Pasko, sa mensahe sa Ginoo, sa mensahe sa Ginoo nga nagpagataw aron makiguban natong tao. Atong uslan, mabitbit nato sa atong pamalandong ba? Kanang crucifix, kanang si Jesus atong balikon pagtanaw katong nahitabo ibabaw sa cross nga si Jesus gilansang ba. Suwayan tag balik kunya atong pangayon ang grasya nga makaamgo kita sa gahom, kay nang gahuma ra ba iyang gipaambit nato nga atong maamguhan nga kana atua ni ato tang mapahimuslan. Si Jesus ba si Jesus nga nagwali lamang kabahin sa paghigugmaay. Si Jesus nga nagwali sa nagsulti sa tao nga iyon kabililhon ang tao. Si Jesus nga kanang nag-ayo sa mga masakiton o katong tanan nga matud pa sa kanang kining komentaryo nga naabot nga to siyang inahan. Tuay, imong anak, way kaong-kaon, nabuang na tingali ito. Way kaong-kaon sa pagsilbi sa mga tao. Ang iyang gidangatan, kanain noon, ibabaw sa cross. Pero kibaw naman tana, kibaw man tanang pagbatiya. Pero tanaw na to, kining bahina ba, nga bisan siya gilansang, bisan siya gipasakitan. Ang grabing pagpasakit sa tao, ngadto niya nga nagbuhat og maayo. Ibabaw sa cross, ang iyang gilitok, kato, pasayloan sila. Ibabaw sa cross, may saksi siya sa iyang gisulti, ang paghigugma. Bisan gipasakitan siya, bisan gisalikway siya, kanang mipadayon siya sa iyang buhat sa pagsaksi mahitungod sa paghigugmaay ug pagpinasayloay ug pag-alagaray. Bisan pag maunay iyang gidangatan. Kana atong bitbiton diha sa atong pamalandong. Nindot unta atong maamguhan nga kana iyang gipaambit nato nga gipakita kita, gipahinumduman kita nga makabuhat kita sa iyang nabuhat. Wa pa man ta maabot ang gilansang ta. Pero kibaw ta sa pagbati nga pasakitan ta. Kibaw ta unsay bation nato, unsay bation nimo kung ikaw dili gani makit-an, dili mabantayan, dili maamguhan ang imong gipaningkamutan nga maayong buhat para sa imuhang mga gialagaran. Usay mo nay kahiubsan tingali kasagaran sa ginikanan. Bisag unsa niya paningkamot ang iyang anak nga gialagaran usahay di ka kita gani tungod kay dili ka kita, dili ka amgo sa paningkamot, dili gani ka paingong salamat. Kahinumdum ko sa kanang hiro ba ug magkaon, hiro ba magkaon ug duulon ug tao nga wa siya kaila, bisan pag di magkaon mangusig, mupaghot, kuyaw pa mamaak. Pero kanang iro nga
iro nga nagkaon o niya duulon sab sa iyang isig ka iro basta daw gawa mo ina na gani wa pati nga ni kakakitag iro nga magkaon nga inigagi sa iyang isig ka iro mingon ari sa hapit mga unta wa pa no basta sa daw gawa amot nga no sa mas nindot ang tao si daw no kung magkaon nga nay moagi mo pa man ron no nay moagi manampit mga kaon sa ano pahiyom kami dili di ay ha nasa tingali tao nga magtago-tago ini kaon kuyaw matukan nasa tingali nga maniguro ba nga gamay raman eh ako pag yung ihatag, kakansi ka. Di ba? Nagyod si tingali ingon ana. Pero si tao, ingon ana kanindot, muhuna-una bayapod sa iyang isig ka tao. Usahay sungugon, usahay kung naa sa kawadon, pero kibaw man sa ta, o nakakita man sa ta. Nakasinati sa ta, ngandunay mga tao, bisan bisod. Ingon ana ba? Atong tanawon, nga atong pangayon, nga grasya. Nga atong tang maamguhan, nga mahibaw ta ana. Usa-usahay si tao, ikaw, sungugon, unhan ka na yung unhan, pastilan. Kainomdom ko, gagmay pa. Pangutanon gani, nganong nagsumbagay mo. Ang rason kasagaran, siya may nanguna. Nganong nag-away man mo, siya may nanguna. Kay, inguna naman kasagaran, unhan gani. Nadin tay panultihon nagingon, why sukod sa baos? Basta unhan. Pero kibaw ka, doon sa Diyo'y inguna na kalig-on nga tao, bisan pag-unhan. Dili maguba ang iyang pagkamata, pagkabuutan, o pagkamahay. Maunang gauma ang atong ilhon o maamguhan unta. Atong pangayoon, dili, atong ilhon nga naa nato, ikaw, kita, naan niya ng gahuma nga magpabilin, dili maguba ba ang pagka maayo nga amahan, buutan nga asawa, maayo nga bisan pagsungugon, bisan pagsungog-sungugon. Usahay baya, labi na karong panahon na, doon ay nag-ingon ay, kung badlungon nga, physical distancing lagi, masuko, taglaw ka. Nakibaw man tatanga. Ay, upat-upat na deron, 50% naman ta, nga gitugutan, nga tagutloban to, nga karon pa doon sa digalyo, atong ingon nga, upat-upat, masuod man sa diay. Ay. Gawas kung balik tulo ang imong lawas di tingali. Pero kana lang lawasa o kirate upat-upat no. Upat-upat. Niya. Responsable yung tata nga kanang gitawag og distansya lang bahala na kay kung usahay ba kung naay magsikit nya kita nalingkamot distansya unya naay magsikit mapungot ta. Muning kamot at distansya na ikaw nagsikit-sikit sa may sabot na. Kaingon bitaw ka anak, maglagot ka. Si tao, dali ra palaguton, pero makaingon ta, si tao nga ligon, dili, kanabang dili maguba ang kanatingali, sustabangan nato, kay usahay, basta paligasan si tao dito mo kumpiyansa. Pero maiunta, bisan pag paligasan, magpabilin kang maayo matarong. Nindo tong gisulti sa first reading ay, mingon si Jesus, nalimot mo. Asa to? Ada. Ang Espiritu sa Ginoo aniya ka. The Spirit of the Lord is upon me. Taniduda. Ang gahom sa Ginoo naan ako.
Giingnan ko niya, pagbuhat sa maayo. Tagaig kagawasan sila nga nabilanggo, ingunana. Pagkaninduta ng buhata. Muna atong gila nga maayong buhat. Nga makikigsuon. Dili lang isig katao sa iyang isig katao. Isig katao gani, nindot. Moingon kasahi ra, pariha kitang tao. Dili ko gustong muhila ka o masakitan. Muna isig katao. Pero labaw pa na, gihagda kita, pakikigsuon. Ang iyang maayo, ang makaayo niya, ipahigayon, pakikigsuon. Yung sahay, maglisod ta. Maglisod ta, pakig-isig katao. Maglisod ta, pakikigsuon, kayo sahay, sungugon man kita. Kini mo yung atong iyampo. Kini atong pangayoon. Nga maamguhan na tubalik. Nga gihitsasan kita sa gahom. Sama ni Jesus. Sama ni Jesus nga gipasakitan. Mantigo siyang musabot, mo pasaylo. Mingon siya, amahan, pasayluha siya. Pasayluha siya. Bantigo tang mulabang, niya mo padayon, pagbuhat sa matarong ug maayo. Mao ka tingali ka na ang atong hagit, ha? Ang atong hagit alang sa atong kaugalingon. Amen.